Ezekiel chapter number 3, verse 17. Atong basahon hangtod sa verse 21. English una, Bisaya ikaduha. "Son of man, I have made thee a watchman unto the house of Israel. Therefore, hear the word at my mouth and give them warning from me. When I say unto the wicked, 'Thou shalt surely die,' and thou givest him not warning, nor speakest to warn the wicked from his wicked way, to save his life, the same wicked man shall die in his iniquity, but his blood will I require at thine hand." What's it possible niya? "His blood will I require at thine hand," meaning, ako magbasol kanimo para sa iyang kamatayon. Ako magbasol nimo nga napukan siya kay wala ka nag-warn kaniya kabahin sa iyang sala. Verse 19. "Yet if thou warn the wicked, and he turn not from his wickedness, nor from his wicked way, he shall die in his iniquity, but thou hast delivered thy soul. Again, when a righteous man doth turn from his righteousness and commit iniquity, and I lay a stumbling block before him, he shall die, because thou hast not given him warning. He shall die in his sin, and his righteousness which he hath done shall not be remembered, but his blood will I require at thine hand. Nevertheless, if thou warn the righteous man, that the righteous sin not, and he doth not sin, he shall surely live, because he is warned. Also thou hast delivered thy soul." Bisaya. "Anak sa tao, ako mihimo kanimo nga usa ka tawo ang magbalantay ngadto sa balay sa Israel. Busa, paminawa ang pulong sa akong baba ug hatagi sila og pagpasidaan gikan kanako. Sa diha nga ako mag-ingon ngadto sa dautan, 'Ikaw sa siguro mamatay,' ug ikaw wala naghatag kaniya sa pasidaan og pasidaan, ni wala nagsulti." There should not be "ni" and "wala". It should be one or the other. "Ni nagsulti sa pagpasidaan sa dautan gikan sa iyang daotang nga dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi, ang maong daotang nga tao mamatay diha sa iyang kadautan, apan ang iyang dugo akong paninglon sa imong kamot." Klaro gyud kana sa Bisaya, "ang iyang dugo akong paninglon." "Paninglon" is like "paningil," to demand. So it's the idea of basolon. "Paninglon sa imong kamot. Apan kung ikaw magpasidaan sa dautan ug siya dili moliso gikan sa iyang pagkadautan ni gikan sa iyang dautan nga dalan, siya mamatay diha sa iyang kadautan, apan ikaw mipalingkawas sa imong kalag. Usab, sa diha nga ang usa ka matarong nga tawo nagaliso gikan sa iyang pagkamatarong ug nagahimo og kadautan, ug ako magpahiluna og usa ka kapandulan atubangan kaniya, siya mamatay tungod kay ikaw wala mihatag kaniya og pasidaan. Siya mamatay diha sa iyang sala ug ang iyang pagkamatarong nga iyang nahimo dili pagahinumduman, apan ang iyang dugo akong paninglon sa imong kamot. Bisan pa niana, kung ikaw magpasidaan sa matarong nga tawo, nga ang matarong dili magpakasala, ug siya dili magpakasala." That sounds repetitive. Let me read that again with proper timing. "Bisan pa niana, kung ikaw magpasidaan sa matarong nga tao nga ang matarong dili magpakasala, o siya dili magpakasala, siya sa siguro mabuhi tungod kay siya I'm sorry, gipasidan-an. Usab, ikaw mipalingkawas sa imong kalag." Title of my message tonight is "The Forgotten Reason for Preaching Against Sin." Nay duha ka rason gihatag kanato diri, duha ka rason nga ang Dios magsugo sa iyang mga preacher nga magwali batok sa sala. And I think many places in the world today, we've forgotten the second one. And I want to talk to you tonight, the forgotten reason, ang gikalimtan. Ang gikalimtan nga rason sa pagwali batok sa sala. That feels like it's missing something. Aron sa pagwali. I'm not sure how to get that quite right. The forgotten reason for preaching against sin. Magampo na ta, dayon kamo makalingkod karon hapon. Heavenly Father, would you please bless the message? Would you fill me with your Spirit? Would you empower me, God, as I preach and maybe explain a little bit and help me, God, to help our people? Give us understanding tonight. Fill me with your Spirit as I preach. Please, dear God, bless us. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede kamo maglingkod. Niining mga bersikulo nga atong gibasa karon, ang Diyos klarong nagpasabot sa duha ka rason nga ang mga magwali kinahanglan magwali batok sa sala. We're going to get to those two reasons in a little while, but first, I want to kind of look through the text a little bit, get an understanding of what's going on here. Look with me at Ezekiel chapter 3, verse 17. Ezekiel chapter 3 and verse 17. Ezekiel chapter 3 and verse 17. Kung naa na, say amen. "Son of man, I have made thee a watchman unto the house of Israel. Therefore, hear the word at my mouth and give them warning from me." Anak sa tao, I learned something yesterday. I've been learning how to read Hebrew. I'm trying to learn Hebrew so I can understand a little better about translation, Bible translation. And so I'm learning to read Hebrew slowly. And so yesterday I was reading in Ezekiel and I decided to look at the Hebrew, and it had this phrase, "Son of man." And I knew, kabalo ko nga ang pulong in Hebrew for son is Ben, like Benjamin is son of my right hand. Many names with Ben. Reuben means tanawa, naay anak, and Ben means son. And then the word for man in Hebrew. Does anybody know the word for man in Hebrew? Wifey knows, yes? Adam. Adam was the first man, and the word Adam means man. So human ni Adam, kinahanglan na lain-lain ngalan sa tao. But the first man, his name was man. So when we say in English, "Hey man," that's biblical. And God did that to Adam. And Adam. So I know when God says to him, "Son of man," he's literally saying, Ben Adam, son of Adam. I just thought that was interesting. Anyway, anak sa tao, ako mihimo kanimo nga usa ka taong magbalantay ngadto sa balay sa Israel. Busa paminawa ang pulong sa akong baba ug hatagi sila og pagpasidaan gikan kanako. Preachers are watchmen. Ang mga magwawali, mga magbalantay. Not like shepherd, though that's true as well, but this means like ang tao nga magbarog didto sa pader ug magbantay alang sa kaaway nga magatake. Naghawit siya sa trumpeta aron magpasidaan sa tao kung makita sa layo kayo naay kasundalohan na padulong na, maka-warn siya sa mga tao didto sa gawas aron sila makalayas sulod sa castle aron sila ma-protect, aron safe na sila. Preachers are watchmen. All preachers are watchmen to some degree, but especially preachers like your pastor. Especially preachers who are prophets. I don't mean ang prophet magsulti unsa mahitabo sa umaabot, not that kind of prophet. A prophet is someone who declares God's message. Ang Diyos mohatag og lain-lain espirituanong gasa ngadto sa lain-lain pastor. Not all pastors have the same gifts. Not all people have the same gifts. And even different kinds of preach, God uses different kinds of men to deliver the truth of His word. Naay mga preachers, ang mga pastor nga naa sila'y gift para sa pagtudlo, pagpasabot, aron ang tao daling makasabot, basin naay tao nga mas hanas sa pag-encourage, and people, when people, ang mga tao maminaw sa iyong pagwali, they say, "I just feel encouraged when I listen to him preach." There's pastors who have those gifts. That's more like Pastor Sudi. And that's why I invited him, because I didn't want two prophets like me. I wanted two different styles of preaching for our youth rally. I wish I could have him for a church service, but he's busy. So the youth retreat lang. But some men are better at teaching. That's a spiritual gift. Some men are better at encouraging. In the Bible, that's called the gift of exhortation. And exhortation is a little stronger than encouraging, but it's related. Some men are better at administrating. Naay mga pastor nga hanas kaayo sa pagdumala. And bisan basin dili sila hanas kaayo sa pagwali. Maybe their preaching style is very simple. And even my home pastor, sa Dr. Les Haben, sa akong pagkabata, dili siya magwali sama sa ako karon. He was very calm and normally nagtindog siya likod sa pulpit, wala siya nagdagan-dagan. I mean, he might walk a little, but not much. I mean, most of the time he was right here behind the pulpit. Dr. Hobbins was, how tall was he? 5'1"? 5 foot, does that sound right? No, that doesn't sound right. He was short, 5'4". Yes, because he used to say, "I'm 4'16". And he's 5'4", so he's about this tall. And his son, Steve Hobbins, is about the same height. And a small man, very athletic when he was young. Nahigugma siya sa sports, kusog kaayo dagan, but small. And his personality was very more quiet. But he was a very good administrator. Hanas gayud siya sa pagdumala. And because of that, and he was very faithful to the Word of God, and he was a good teacher, God grew our church diha sa akong pagkabata. There are different kinds of men. Naay lain-lain klase sa tao nga gitawag sa Diyos nga mag-pastor. But some men are prophets. Some men are prophets. And prophets are primarily watchmen. And what does a watchman do? Unsa ba ang responsibilidad? Unsa ba ang pinakadakong responsibilidad sa usa ka watchman? Ang magbalantay, ang taong magbantay didto sa tower. What is that? Torre? Do we use the word torre? Is that understandable? Torre para sa tower? Naa siya didto taas kaayo, makakita siya layo man. Unsa ba ang iyang pinaka-importanteng responsibilidad? Niadto siya didto sa taas aron magbantay para sa kaaway nga padulong, aron maka-warn siya sa tao nga naa nay peligro. His primary job, listen now, ang iyang pinakadakong job dili nga siya mismo magpanalipod sa tao. It wasn't his job to protect the people. It was his job to warn them. And there's a big difference. I can't protect you from sin. I can't. Kung ganahan ka makasala, wa ko'y gahom sa pagpugong kanimo. You know why? You don't live inside my house. You're not my child. And I decided a long time ago, I'm not going to be a police pastor. Dili ko maglantaw sa mga balay. "Unsay imong gibuhat? Hatagi ko sa imong phone, unsay imong gibuhat?" I'm not going to play those games. I'm not a police officer. I'm a watchman. The watchman's job is to see the danger and warn the people. That's what a prophet does. I am very aware that I'm not a very good teacher. Dili ko hanas kaayo, dili kana akong gift. I can teach a little bit, but it's not my gift. I don't really enjoy it. It stresses me out, to be honest. I know, kabalo ko, dili ko hanas kaayo sa pag dumala. Organization and figuring out you do this, you do that. I used to think I was good at that. And then I became a pastor and found out, oh, I'm not good at that. God has given me some good staff who help me with that, but I'm not very good at it. But the primary job of a watchman is to warn. Listen now. Kung naay tao didto sa tore nagbantay ug mokita siya sa kasundalohan nga padulong, it was not his job to go out and fight the enemy to protect the people in the field. Naay tao didto sa field, naay peligro, padulong. Pero wala siya responsibilidad, ang Diyos o ang government wala nagdahom nga siya mo naog gikan sa tower, mo gawas didto sa patag ug magpanalipod sa tao. That wasn't his responsibility. He had a trumpet so he could warn the people. It also wasn't his job. Watch now. Dili ang iyang responsibilidad nga monaog, moadto didto sa patag ug magpugos sa tao nga mosulod sa palasyo. That was not his job. His job was to warn them, and then they had to make their own decision. Are you listening to me? Ang iyang responsibilidad, simple kayo, pagpasidaan kanila aron naa sila tsansa nga musulod sa castle sa dili pa ang kaaway niabot. And that is exactly what God said to Ezekiel. Look with me at Ezekiel chapter 3 verse 17. Ezekiel chapter 3 verse 17. Kung naa na, say amen. "Son of man, I have made thee a watchman unto the house of Israel. Therefore, hear the word at my mouth, and give them warning from me." Anak sa tao, ako mihimo kanimo nga usa ka taong magbalantay ngadto sa balay sa Israel. Busa, paminawa ang pulong sa akong baba ug hatagi sila og pagpasidaan gikan kanako. Diri makita nato usa ka nindot perpekto nga description, definition sa mga tao nga gitawag propeta. Three things. Can you put this on the board for me, wifey? Three things. He calls him a watchman. What does a watchman do? He sees the danger. So, number one, see the danger. Number two, what does he say? "Hear the word at my mouth." Number two, know God's word. And number three, warn the people. See the danger, know God's word, warn the people. Dili pa igo kung ang tao kap makakita sa peligro kung wala siya kabalo sa mensahe gikan sa Diyos. You can't warn the people as a preacher, you've got to know God's word. But right there, that's a prophet. See the danger, know God's word, warn the people. Now listen, the primary work of a prophet is not explaining, it is warning. A prophet is a watchman. Og ang pinakaunang, ang pinakaimportanteng responsibilidad sa usa ka propeta dili ang pagpasabot. Ang iyang responsibilidad mao ang pagpasidaan. Warning. Can I say, that's why sometimes prophets are mean, because people don't listen. Usahay, ang propeta kinahanglan maisogon kaayo, kay nga naman, ang tao wala naminaw. Gahig-ulo ang mga tao. And if you look at the men in the Bible who God called to be prophets, some of them were mean. Tanawa si Elijah. Tanawa si John the Baptist. Back up to the Ezekiel chapter 3 verse 4. Ezekiel chapter 3 verse 4. Look at what God says about Ezekiel when he calls him to be a prophet. "And he, God, he said unto me, Son of man, go get thee unto the house of Israel and speak with my words unto them." Ug siya miingon nganhi kanako, "Anak sa tao, lakaw, moadto ka ngadto sa balay sa Israel ug musulti pinaagi niini nga mga pulong ngadto kanila. Skip down to verse 7. "But the house of Israel will not hearken unto thee, for they will not hearken unto me. For all the house of Israel are impudent and hard-hearted." Let's see how they translated the word impudent. Walay kaulaw. That's pretty good. Impudent. Apan ang balay sa Israel dili maminaw nganha kanimo. How would you like that call? Hey guys, kamo nga gitawag sa Dios nga magwali. How would you like it? How do we say that? Let. Unsa ka ha? Unsa ka ha kung ang Dios mo tawag kanimo? Hey, little boy, ganahan ko ikaw mawali. Kinang mga tao, ikaw magwali kanila. Dili sila maminaw. That's what he said. Dili sila maminaw nimo, kay dili sila maminaw nako. "For they will not hearken unto me. For all the house of Israel are impudent and hard-hearted." Kay ang tibok balay sa Israel, walay kaulaw o gahi ang kasing-kasing. Now watch me now, watch me now. These people did not need a teacher. They needed a prophet. Kini mga tao, dili kinahanglan sa usa ka magtutudlo, kinahanglan sila sa usa ka maguhali nga maisugon, kinahanglan sila sa propeta. They didn't need more explanation. They knew what they needed to do. Wala sila'y kakulang sa pagsabot. Wala sila'y gusto, wala sila'y tinguha nga mo himo sa matarong. It's not that they didn't know, they didn't want to. So God sent a prophet not to teach them. He sent a prophet to warn them. Am I making sense? Teaching is for people who want to do right. Warning is for people who don't want to do right. Or basin nadani na ang ilang kasing-kasing. So padayon ta, verse 8. God says they're not going to listen. Gahi gyud sila. Look at verse 8. "Behold, I have made thy face strong against their faces, and thy forehead strong against their foreheads. As an adamant, harder than flint, have I made thy forehead. Fear them not, neither be dismayed at their looks, though they be a rebellious house." "Tanawa, ako mihimo sa imong nawong nga lig-on batok sa ilang mga nawong, ug ang imong agtang nga lig-ong batok sa ilang mga agtang." What is that talking about? Sometimes kung naay tao nagwali, ang mga tao, mag-ana sa pastor, and there's something inside a prophet, kung mukita ka niya nga kagahi sa nawong, ma-encourage na. Don't ever look mean at me when I'm preaching. That makes me stronger. Seryoso man! There's something that God puts inside a prophet, a preacher. And when somebody does that, you know what I do? Naay mga panahon, tinuod ni, kung nagwali ko kabahin sa rock music didto sa Dumaguete, and I wanted to get mad, ganahan ko magwali, maisogong kaayo. Do you know what I did? Nangita ko sa tao diya sa crowd nga nag-ana. And I looked at him so I could preach. That's what God said. "I will make your forehead hard." So kung naay tao mag-ana. Verse 9, "Ingon sa usa ka santik." Does that anybody know the word santik? Santik is adamant. Klase sa bato na. "Tanawa, ako mi, I'm sorry, ingon sa usa ka santik nga mas gahi pa kaysa bantilis." Does anybody know the word bantilis? Kana pud usa ka bato, di ba? "Ako mihimo sa imong agtang, ayaw kahadlok sila, ni makuyawan sa ilang mga dagway, bisan sila usa ka masukihon nga balay," meaning pamilya. What is a prophet? That is a person ang Diyos ni butang sa, I don't know what to call it. Stubbornness? Something in his heart, o kung naay tao makigbatok, imbis sa pag-atras, mas isog na siya. That's a prophet. When people fight God's word, you get meaner. That's a prophet. Kana siya ang klase sa tao, just dali matarog. Kung ang mga tao masuko, mas isog na siya. The prophet is the man who delivers a passionate warning to the person who doesn't want to listen. Or basin ang tao just naggahi na, pinagi sa sala, or pinagi sa ilang miagi. But that passion, that fire, that strength. One thing is very interesting. We see in Ezekiel 3, ang Diyos nag-ingon ni Ezekiel, "Ako maghimo nimo nga gahi batok sa ilang kagahi." But then God had to teach Ezekiel how to preach. Let me show it to you. Ezekiel chapter 21, verse 6. It seems like, see, Ezekiel, dili usa ka natural speaker. It's like he wasn't a very good natural speaker. God had to teach him how to be a fiery preacher. I bet you've never noticed this. Ezekiel chapter 21, verse 6. Kung naa na, say amen. "Sigh, therefore, thou son of man, with the breaking of thy loins and with bitterness, sigh before their eyes." Something yung pulong sigh. Do you know what God's saying? "Ezekiel, you're not being dramatic enough." Ezekiel, you're a prophet. You're not a teacher. Be dramatic. You understand dramatic? An actor is dramatic. God says to him, "You're not being dramatic enough. Show your emotion. Kung nag-uol ka, kabahin sa ilang sala, kinahanglan ka mopakita niana." Skip down to verse 12. "Cry and howl, son of man, for it shall be upon my people." Talking about a sword, ang espada, padulong. "It shall be upon all the princes of Israel. Terrors by reason of the sword shall be upon my people. Smite therefore upon thy thigh." Singgit og tiabaw, anak sa tao. Kay kini pagahimuon nganha sa atong katawhan. Kini pagahimuon, mi nga espada moabot. Kini pagahimuon nganha sa tanang prinsipe sa Israel, mga kalisang tungod sa espada ang mudanga nganha sa akong katawhan. Busa, hampaka ang imong paa. Y'all see that? God taught Ezekiel to be dramatic. Usahay naay mga men of God, mga pastor nga basin naa sila gift para sa pagtudlo or para sa exhortation or basin comfort. Some men of God have a gift for comfort. Have you ever noticed I don't have that gift? Wala. But some have a gift for comfort. And sometimes I've read it in books, I've heard it. They will criticize preachers like me. They'll call, when I run and jump, they'll call it antics. Kinsa nakasabot sa pulong antics? Like, ang batasan sa bata, aron ang tao maghatag kaniya og attention, that's antics. And they'll say, "You can do whatever antics you want, it won't give more power to your message." But they're criticizing what God told Ezekiel to do. Why? Because Ezekiel wasn't teaching, he was warning. Wala siya nagtudlo, wala siya nagpasabot, nagpasidaan lang siya. There's a difference. They knew the law, they just didn't care. Naay mga magwawali hangtod karon, they will criticize. Be very careful when you find someone who criticizes preachers and says, "Oh, that." I've got a book, I really like it. But there's one point where he talks about that. I can tell, ang tao nagsulat niini nga book siya, usa ka deep thinker, and I think he's a real man of God, but he criticizes people who preach like me. I like his book, but not that part. I'm not going to try to preach like him. I don't have his gift. Skip down to verse 14. "Thou therefore, son of man, prophesy, smite thine hands together." You see? So first he says, "Sigh, show your emotion. Ipakita nga nag-uol ka." "Cry and howl." Something you howl? Howl is what a dog does. Howling is like, "Aroo!" Now, did he want him to do that? No. He's saying, "Lift your voice. Hey! Howl. Show your emotion. Cry and howl. Smite upon, hey, paminaw nako." He said, "Smite, hampaka ang imong paa." And then here, what did he say? "Clap your hands. Hey, hey." When a preacher said, "Paminaw nako," that's biblical. That's prophets. That's a prophet delivering the message. Can I say, the way I preach is the same way God commanded Ezekiel to preach 2,500 years ago? However, we need to understand something. Kinahanglan ta makasabot. Ang Diyos wala nagtawag sa tanan pastor nga magwali sama sa propeta. Just like I can't preach like somebody else, you're never going to hear me preach like Pastor Sudi. I don't have his gift. And I don't speak Visayan like he does. I just don't have the jokes. But in the same way, God hasn't called all pastors to be prophets. Can I be real honest with you? Being a prophet is not a real fun life. It's not. If you think I enjoyed preaching the sermon this morning, you are crazy. O kamo nga nag-ikyas ngadto sa junior church, swerte gyud kamo. Being the man nga kanunay mohatod sa pagpasidaan, that's not fun. Naay mga panahon naghinaot ko, man, nindot kung naa ko'y gift para sa encouragement, kung naa ko'y gift sa pagtudlo. Remember, we've tried to have an institute a couple times. It doesn't work real well. I don't have that gift. So I'm going to send all of you down to GenSan. And kamong tanan, dili si Jade og little boy lang, kamong tanan. And I don't expect or want every preacher to preach like I do. Dili ko ganahan, dili ko magdahom nga ang tanan magwali mahisama nako. Why? That would be stupid and dangerous. Nakakita ko usahay sa mga tao, sa lalaki, sa preacher, nga naay gift para sa pagtudlo. Pero usahay nakakita ko sa tao sa maniana nga nagsulay nga magwali sama nako. And he hurts people instead of helping them. It's very dangerous when we try to imitate someone who has a different spiritual gift than we do. I'll be honest, pwede ko mag-honest ninyo? Para nako, one of the big mistakes independent fundamental Baptists made back in the 80s and 90s is naay daghang pastor nga naay gift sa pagtudlo o pag-exhort, pero nagsulay sila mahisama ni Dr. Hyles kay naa siya gift sa prophecy ug nindot kaayo na. And a lot of pastors hurt their people because they wanted to be like Brother Hyles and they didn't have his gift. Am I making sense to y'all? It wasn't Brother Hyles' fault. But I can't imitate someone if I don't have their gift. I can learn from them. Makakatong ko gikan ni bisan kinsa, pero dili ko makahimo sama gayud niya. I can learn from my father-in-law. I respect him highly. I can't be like him. Not everyone is called to be a prophet. Listen to me. Dili ang tanan magwali gitawag nga magwali sama sa propeta, kana nga gahi, kana nga magwali og mag-isog og ang pulong lalom og dulo kanunay. Dili ang tanan tao mitawag nga niana. However, we still need prophets in our world today. Kinahanglan gyapon ta sa mga propeta nga magwali, nga maisugon, nga mag-warn kabahin sa sala. Ang tao kinahanglan pa mapasidan-an. Excuse me. Kabahin sa makadaot nga gahom sa sala. I don't think everyone should preach like me. But there are some other men who are called to be prophets, and we need them. But there is an attitude in our world today. Back in the 80s and 90s, ang mga fundamental Baptists, ang tanan tao ganahan magwali sama sa propeta. And now, a lot of us are swinging to the other way. Oh, ganahan kong magtudlo, ganahan kong mag-administrate, ganahan ko nga mag-encourage. Nindot gyud na kung kanang imong gift. But we still need some prophets. And we need them in the Philippines real bad. You listen to me. Yes, I understand there's a difference in culture. But we still need prophets. Kinahanglan ta sa mga magwali nga maisugon batok sa sala kay nga naman ang tao kinahanglan mapasidan-an. Say, "Pastor Mike, I don't think I have that gift." Then don't try. But let's never allow ourselves to be critical of the men God has called to preach. Don't let the people who are smart and ako naay daghang degree, so expert ko kabay. Eh. We still need prophets. A man who knows God's word, sees the danger, and warns the people. But there's this attitude today, and I see it in America and in the Philippines. We don't warn about sin anymore. Bisan mga daghang Baptist church, dili sila mag-warn kabahin sa sala. Can I ask a question? Mas matarong ba ang kalibutan karon kaysa panahon sa Biblia? Is the world better now than it was at the time of Ezekiel? No! It's worse! The Bible says in, is it Timothy? Men shall wax worse and worse, deceiving and being deceived. The world's getting worse, not better. Pero naay daghang churches karon, churches o mga pastor, nga hinay-hinay nagbiya niya nga pagwali batok sa sala. The truth is, naay daghang pastor nag-stop gayud sa pag-warn kabahin sa sala. They just don't preach against it. And can I just say this in passing? Not everyone should preach like I do, but every pastor should warn about sin. Ang tanan pastor kinahanglan mag-warn. It is not enough to preach about Jesus loves you and you should love God and, oh, kung nagugma ka sa Diyos, ikaw mo alagad kaniya. That's all important, but you've got to include the warning against sin kay ang sala mao ang mupugong sa tao gikan sa pagsunod sa Ginoo. Ang sala mao ang muguba sa kinabuhi sama ra gyapon. That hasn't changed. People won't serve God if they're living in sin. So bisan unsang gift sa pastor, kinahanglan siya mag-warn kabahin sa sala. But at the beginning of the message, I told you, sa atong text verses, ang Diyos mihatag duha ka klarong rason na siya magsugo sa iyang mga magwali nga mag-warn, nga magwali batok sa sala. I want to give you those two reasons tonight. The first one's obvious, but I think in many cases, many places in the world today, Christians are forgetting the second reason, and that's why we don't warn about sin anymore. Go with me to Ezekiel chapter 3, verse 18. Ezekiel chapter 3, verse 18. While you're going there, let me just say this. Nakabisita ko ni Pastor Sudi sa pipila ka semana nearby ako si AJ. And he told me, he said, "Ako usa ka teacher. I'm more of an encourager." He said, "But I like your preaching. And you are strong." And do you know what that is? That's a man who recognizes God uses different types of men. I like the way he preaches. He likes the way I— That's Ruth's dad. Ang papa ni Ma'am Ruth kabalong iyang paagi kalma kayo. Dili si Brother Christian Singh magsinggit. You're not going to hear him yell. He stands up and he says, "Okay, so let's open our Bibles." He's very calm. Kana iyang paagi. Dili siya magsinggit. But nakasabot siya, sa diyang nga pastor siya didto sa US, nakasabot siya nga ang iyang mga tao kinahanglan sa strong preaching usahay. So every year, nag-invite siya ni Pastor Brother Damali nga magwali para niya. Na kung wala ka kaila ni Brother Damali, magwali siya sa manako, pero murag mas isog pa. What was that? That's a pastor who recognizes my people still need preaching against sin. Kinahanglan sila nga sa pagwali nga maisugon kay ako dili maghimo niana pero naay lain. Now let's look at it. Ezekiel chapter 3 verse 18. "When I say unto the wicked, 'Thou shalt surely die,' and thou givest him not warning, nor speakest to warn the wicked from his wicked way to save his life, the same wicked man shall die in his iniquity, but his blood will I require at thine hand. Yet, if thou warn the wicked, and he turn not from his wickedness, nor from his wicked way, he shall die in his iniquity, but thou hast delivered thy soul." Sa diha nga ako mag-ingon ngadto sa dautan, "Ikaw sa siguro mamatay." O ikaw, wala naghatag kaniya og pagpasidaan, ni nagsulti sa pagpasidaan sa dautan, I would say, ni nagsulti aron sa pagpasidaan sa dautan, gikan sa iyang daotang nga dalan, aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Ang maong daotang nga tao mamatay diha sa iyang kadautan, apan ang iyang dugo akong paninglon sa imong kamot. Apan kung ikaw magpasidaan sa dautan, o siya dili muliso, gikan sa iyang pagkadautan, ni gikan sa iyang daotang nga dalan, siya mamatay diha sa iyang kadautan. I feel like we could add, siya mamatay gyapon diha sa iyang kadautan, apan ikaw mipalingkawas sa imong kalag. So why do we preach against sin? Especially prophets, especially the ones who are called for that ministry of warning. There will always be a lot of warning at Truth Baptist Church because that's my gift. And I can't help it. If I try not to do that, you don't want to hear those sermons. Naay mga panahon sa nga bago ko nag-pastor, "I'm going to be encouraging tonight." I was always discouraged at the end of an encouraging sermon. Kay walay tao na encourage sa akong paningkamot. Why do we preach against sin? Can we put this on the board, wifey? Just make a line, wifey. Make a line, and then you can put it on the right side of the board. Number, no, not why. We preach against sin, dot, dot, dot. What did we just read? Kinsa bang gipasidaan diri sa verse 18 and 19? Look at it. Who did he warn or tell him to warn? Look at verse 18 and 19. Who was he warning? Y'all see it? Kinsa iyang gipasidaan? Y'all ain't looking. Y'all are writing notes. You got it? Sorry, not why. We preach against sin, number one. Why do we preach against sin? Number one, we preach against sin to warn the wicked. Aron siya naay warning unsa padulong. You listen to me. Kung ang dautan wala kabalo nga ang Diyos mosilot sa sala, kung ang dautan wala kabalo nga ang dalang nga gilakwan niya padulong sa kadaot, kung wala siya kabalo unsa ang bunga sa iyang mga decision, listen, madaot gyapon iyang kinabuhi bisan wala siya kabalo. Not knowing won't stop the fruit. Ang pagka-ignorante, dili mo babag sa bunga. That, "Oh, well, I didn't know." It will still ruin your life. Naay daghang batanon sa dapitan karon nga wala kabalo nga ang pagpanguyab may gahom sa pagguba sa ilang kinabuhi. Pero maguba gyapon. Maguba gyapon. Kung ang tao mag-warn, ang tao dili mag-warn, maguba gyapon. So why do we preach against sin? To warn the wicked. To warn the people who are doing wicked things. Aron pagpasidaan sa mga tao nga naghimo sa mga butang nga dautan. For 8 years, I have warned people about sin. 8 ka tuig, nagpasidaan ko sa tanan tao nagsulod nini nga church kabahin sa makadaot nga gahom sa sala. Unfortunately, daghang gayod wala naminaw. Turn with me to Ezekiel chapter 33, verse 3. I want to show you something. Ezekiel 3 and Ezekiel 33, pareho-pareho sila. Ang Diyos mag-istorya kabahin niini nga ilustrasyon nga magwali usa ka magbalantay didto sa paril. God is using the same illustration, but he gives a little more, a different angle, a different few other details. Ezekiel chapter 33 and verse 3. Nag-istorya kabahin sa magbalantay. English lang. Ezekiel 33 verse 3. Kung naa na, say amen? "If when he seeth the sword come upon the land." Ako pangutana, kinsa ba ang mudala sa espada? Ang mga sundalo. So it's talking about an attack, okay? "If when he seeth the sword come upon the land." So there he is, may magbalantay didto sa paril, basin sa tore. Ug mokita siya sa kaaway padulong, delikado gyud. "If when he seeth the sword come upon the land, he blow the trumpet." So if he blows the trumpet and warn the people, "then whosoever heareth the sound of the trumpet and taketh not warning, if the sword come and take him away, his blood shall be upon his own head. He heard the sound of the trumpet and took not warning. His blood shall be upon him, but he that taketh warning shall deliver his soul." For 8 years, I've blown the trumpet. And a lot of people don't like it. Kung ang tanan tao mosulod karong gabi sa among church, kung silang tanan nga naay panahon nga faithful sila dere. Kung silang tanan miabot karong gabi, we couldn't fit them on this half of the property. If everybody stood in front of me, they wouldn't fit. I've blown the trumpet and they've heard it. And you've heard it. Pero daghang tao wala naminaw sa trompeta. Karon, mukita ko sa mga high school girls sa una nagsimba dere. Karon, naa nay anak. What's the word for stuck? Sangit? Or there's another word for stuck. They can't escape. They're stuck in a relationship. Huh? That's what I'm trying to think of. Tanggong. Natanggong sila sa usa ka relasyon diin ang lalaki way gugma para nila. Dili ang lalaki dili interesado sa pagkasal nila. Magpaimulo sa ilang lawas para sa iyang kaugalingon, kahimuot pero way gugma para sa babae. And now she's stuck in a relationship, she's got a baby. And then two, and then three. They heard the warning. Are you happy, Brother Mike? No! Nag-uol ko para nila. Pero ang ilang dugo, dili makitaan diri. Makita ko sa mga lalaki, may panahon, nagsimba sila diri, pero karon natanggong sa tuward, natanggong diha sa kinabuhi, sa bisyo, katapulan, walay katuyuan, tattoos bisan asa, mga piercings bisan asa, mag-uban sa ilang barkada, pero ayan kinabuhi, way pulos. They hate themselves. Mag-inom kay walay katuyuan sa kinabuhi. Wa na'y paglaom. They heard the trumpet, but they didn't listen. But Pastor Mike, unsay pulos sa pagwali batok sa sala kung ang mga tao dali maminaw? Number one, ang uban maminaw. Naa pa mo diri. Number two, dili ang responsibilidad sa watchman sa pagpugos sa tao nga mosulod sa castle. It's not my job. I blow the trumpet. I stand up and I warn. Ikaw lang makadesisyon unsay mong buhaton sa warning. But I'm not going to stop warning because some people are stupid. Dili ko makaihap sa kadaghang sa kinabuhi nga atong nakita naguba gayud diri sa Dapitan sa last 8 years. But my hands are clean. Basin naay panahon, nasayop ko sa akong pagwali, basin naay panahon nga sobra ko maisugon. Pero walay tao makasulti kung nagsimba sila diri pipila ka semana, walay tao makasulti, "Wala ko kabalo." You knew, 'cause Pastor Mike warned you. So why do we preach against sin? Well, we preach against sin to warn the wicked. That's obvious. But there's a second reason, and that's the one we've forgotten. Oh, not here, but in many churches, it's been forgotten. Look with me at verse 20 and 21. You're going to see it right away. Ezekiel chapter 3, verse 20 and 21. We were over in 33, weren't we? Go back to 3. Ezekiel chapter 3, verse 20. I'm going to get a sip of water. Ezekiel chapter 3, verse 20 and 21. Kung naa na, say amen. Again, he's saying, let me say something else. Dugang pa. That's the idea of "again" there. When a righteous man doth turn from his righteousness and commit iniquity. Stop. Usahay naay tao nagsunod sa Ginoo nga mubiya niya. Matarong siya pero mubalik siya sa kadawtan. Again, when a righteous man doth turn from his righteousness and commit iniquity, and I lay a stumbling block before him, he shall die. Because thou hast not given him warning. Kung naay pastor nga dali magwali kabahin sa pagpanguyab, siya may labot sa pagkasad-an para sa matag babae sa iyang church na maburos. He shall die because thou hast not given him warning. Not only are we supposed to warn the wicked, we're supposed to warn the righteous. You don't wait to preach against sin until a person sins. You preach before people sin. Let's keep reading. Because thou hast not given him warning, he shall die in his sin. And his righteousness which he hath done shall not be remembered, but his blood will I require at thine hand. Nevertheless, if thou warn the righteous, I'm sorry, the righteous man, that the righteous sin not, and he doth not sin, he shall surely live, because he is warned. Also, thou hast delivered thy soul. Bisaya. Usab. Sa diha nga ang usa ka matarong nga tawo nagalisod gikan sa iyang pagkamatarong ug nagahimo og kadawtan ug ako magpahiluna og usa ka kapandulan na atubangan ni kaniya, siya mamatay tungod kay ikaw wala mihatag kaniya og pasidaan. Siya mamatay diha sa iyang sala. Ug ang iyang pagkamatarong nga iyang nahimo dili pagahinumduman, apan ang iyang dugo ako paninglon sa imong kamot. Bisan pa niana, kung ikaw magpasidaan sa matarong nga tao, nga ang matarong dali magpakasala, og siya dali magpakasala, meaning tungod sa imong warning, siya sa siguro mabuhi, tungod kay siya gipasidan-an. Usab ikaw, mipalingkawas sa imong kalag. The message is real simple. We preach against sin, number one, to warn the wicked. Number two, to warn the righteous. Aron magpasidaan sa mga matarong. Ang pagwali batok sa sala, dili lang ang pasidaan sa daot nga sila kinahanglan mohunong. Kini pod usa ka pasidaan sa pagkamatarong nga dili angay magsugod. That wasn't a real good sentence, but it was clear. Di ba? English, because I like the English better. Preaching against sin is not just to warn the wicked that they need to stop. It is also to warn the righteous to never start. Ug kini ang problema. May daghang pastor karon nalimot niini nga kamatuoran. Basin ang pastor maghunahuna, "Ay, dili ko kinahanglan magwali kabahin sa homosexuality. Di ko kinahanglan magwali kabahin sa pagkabayo. Wala mi bayo sa among church. Wala tao magingana." Well, number one, wala ka kabalo. Number two, bisan tinuod man, kinahanglan gyapon ka mag-warn sa mga matarong kabahin sa kadautan niana. Ang tao maghunahuna, we don't have, wala mi mga membro diri nga nagkinabuhi diya sa daotang paghihilawas. Wala mi mga membro nag-ipon, walay kasal. We don't have anybody like that. Basin. Pero kinahanglan gyapon mag-warn sa mga matarong. Wala may mga batanong nga nang uyab-uyab karon. Basin. Pero kinahanglan gyapon mag-warn sa matarong. Ang pagtintal pa dulong. Preaching is not just to warn people who are sinning. Preaching is to remind the righteous how evil sin really is. Kini ang problema. Kita nga mga tao sa Diyos kipalibutan matag adlaw sa kadautan niini nga kalibutan. Og tungod sa kaduno sa atong magsasalang kinaiya, dali kaayo tang maanad sa kadautan nining kalibutana. We get used to it. Are you listening to me? Maanad ta sa kadautan kay kita mo kita niya na matag adlaw. Listen to this statement right here. The first step to backsliding is not being tempted to sin. It is getting used to sin. Ang unang lakang padulong sa pag-backslide, dili ang pagtintal. Ang unang lakang mao niya ang panahon nga maanad na ka sa kadautan. Dali na ka ma-shock. Dali na ta giluod or ludon. Dali na ka ludon sa sala. Kanada na. Okay, look at the world where we live today. 50 years ago, anyone, saved or lost, who saw a homosexual walking down the street in a dress, may bayo magsaya, maglakaw, matingala gyud, giluod kayo. But now, kita mo kita ni anak bisan nasa diri sa dapitan. Kung makita ka sa bayo maglakaw, you think, "Yeah, bayo." We get used to it, don't we? Are you listening to me? We get used to it. Then we get comfortable. Then we get tempted. Then we fall. Listen to me very carefully. No Christian should be friends with a bayut or a tomboy. Period. Oh, but they're nice. That's why you shouldn't be friends with them. Some of them are nice people. Sila mo palayo ni mo gikan sa Ginoo. Oh, Pastor Mike, I would never do that. Are you sure? The first step to backsliding is not temptation. It's getting used to it. And that's why you need strong preaching. Ang pagwali mao ang Ang babag. No, I can't think of the word. It's the defense, ang pagpanalipod. Can I say batok sa pagkaanad? No. Against getting used to it. I don't know how to say that. Preaching is what keeps us from getting used to sin. We need to be reminded regularly, sin is evil. Ang sala mo gubat sa imong kinabuhi. Ang bayad sa sala, kamatayong gyapon. Okay. It's holiday time. Look at me now. I know during holiday time everybody drinks. We don't. Do you know why Christians stumble and drink? Because they put themselves in a position where they see it and they get used to it. Maanad na sa idea. Hey, Christians don't belong at parties where there's alcohol. Period! Kung naay ilimnon, ayaw pagsulod. Say, "Pastor Mike, dili ko mag-inom." Are you sure? Magsugod na ang music, naay mga babae nga dili modest, naay tao diri na medyo hubog, nagsayaw-sayaw, ug ang tanan nimong tinindugan makalaps na. The atmosphere will destroy your strength. You will sin. Truth Baptist Church. Let's not get used to sin. Amping kayo, ayaw pagtugot nga maanad ka sa kadautan. See, this is the forgotten reason for preaching against sin. And it scares me. Kay daghang church, just dali na mag-warn kabahin sa sala. Kaya sila naghunhuna, wala may tao sa maniana. That's why we're losing our Christians to the praise and worship movement. Pastors don't preach against praise and worship Christianity. Dili sila mag-warn sa mga tao maanar. Well, normal kayo niyang halos tanang Kristohanon mag-enjoy nini nga klase sa music. Murag, among pastor sobra ka stricto siya. Somebody needs to preach like I did last Sunday night about CCM. Mag-warn ta. If you didn't hear last Sunday night's message, you should listen to it. Matabangan ka. "Pastor Mike, nga naman ikaw magwali batok sa pagsayaw? Tungod dili ko gana nga kita manad ni ana." I don't know if we have any of our members are dancing, any of our young people are involved in dancing at school. Pero magwali gyapon ko kabahin ni ana kay di ko gana nga kita manad. Why do you preach against sin? To warn the wicked and the righteous. The message this morning, I preached hard about people who don't care about the Bible, but most of my preaching was about people outside. Wa sila'y paki! Unsa man na? Nag-warn ko sa mga matarong, you could become like that. Let's not get used to sin. We need preaching. Some preaching is strong, but it's not correction. It's reminder. And that's when a church can say, "Man, that's what we believe. That's what amen is. Amen! Nag-uyog ko niya na, pastor! Kung ako makuwali, ako magsulti sa prayer." That's what amen means. We all agree sin destroys life. So when the pastor preaches against sin, say amen! Then ang mga bisita mahibalo, "Wow! Dili ang pastor lang buang, ang tibok church buang." Sila mag-uyon kaniya. Let's not get used to sin. Let's fight sin. Ang putado ko na mga ulo, piyang mata.